Atong gihisgutan sa miaging mga sesyon, no? Unsa ang pagtuo karon atong padayunon kining pagsabot unsa kining bertud sa pagtuo. Una sa tanan usa kini siya ka personal nga desisyon. Sa usa ka tawo diinbot siya nga makiglambigit sa iyang Dios. Muna ang pagtuo usa ka relasyon sa panaghigalaay kauban sa Dios. Ug kining maong relasyon sama nga kung kita buot makighigala sa usa ka tawo, nagkinahanglan gini nga gamito nato ang mga galamhan natong tanan isip tao. Ang hunahuna, ang atong kasing-kasing, o ang atong mga lihok. Mao na nga, kabahin sa pagtuo nga tawhanon, mao ang una sa tanang pagsanong, pagdawat sa gipadayag sa Ginoo. Ang mga kamatuuran nga atong madawat pinagi sa paggamit sa atong paghunahuna. Tingali daghan moingon nga ang iyang gituhuan mauning mga doktrina, mga credo, mga formularies. Kana siya pamaagi lang na sa pagsabot o pagpadayag kung kinsa ang Dios. Kaya diha sa pagtuo, ang una natong dawaton ang kamatuuran sa Dios nga buhi, Dios nga magauban ka nato, Dios nga makighigala ka nato. Ug apil sa maong panaghigalaay, mao ang pag-ila kaniya ug mailhan siya pinaagi sa paggamit sa atong panghuna-huna. Duna sa tay laing abilidad, no? Ang tao kay dili naman panghuna-huna, duna sa tay abilidad nga mohimo og desisyon. No? Ug sa in English pa kaning will, no? Mahimong dawaton, mahimong di. Muna nga, kung unsay atong nahibaw-an, atong nahibaluan bahin sa atong Dios, sa katapusan, kitang tao mo'y muhimo sa desisyon. Kung ato ba ning dawaton, o ato ba ni siyang balibaran. Kay, mao man ang kabubuton sa tao. Unya, gawas nun kining maong kabubuton sa tao. Mao na nga sa atong pagtuo sa Dios, gawas nga kita maghunahuna, musabot, mudawat sa mga kamatuuran, muhimo sabta og desisyon, personal nga desisyon. Kung dawaton ba nato ang Ginoo sa atong kinabuhi o dili lang nato siya tagdon. Kadaghang higayon, subo kayong palandungon na dawaton siya kung maglisod na ta ginhawa, kung hapit na ta mamatay. Pero doon na patay laing abilidad nga tawhanon nga kabahin yapon sa atong lihok sa pagtuo. Gawas nga kita makasabot, gawas nga kita muhimo og desisyon. Kitang tao makamao, makahimo sa pagpadayag niini pinaagi sa buhat. Mao na ang kamatuoran nga atong nadawat pinaagi sa pagtuo. Mao na nga atong desisyon nga gihimo alang kaniya. Kining samang pagtuo nagtawag kanato sa pagpadayag niini diha sa atong binuhatan. Diha gyud sa lihok, diha sa pagpuyo. Ug ato ning makita makatunan sa kinabuhi sa mga apostoles. Ordinaryo silang mga tao, adlong tanan
nagtrabaho sila apan usa kay tabo sa ilang kinabuhi, gitawag sila ni Kristo sa pagsunod kaniya. Ug unsa man, mitubag sila. Mihimo sila og desisyon pagbiya sa ilang naandang kinabuhi og desisyon alang sa Ginoo. Ug kini maong desisyon gipakita nila sa buhat, pinaagi gyud sa pagbiya pananglitan sa unang upat ka mga apostoles, nibiya sila sa ilang panagat, gibiyaan nila ilang sakayan, gibiyaan nila ilang pukot, nihimo sila og lakang pagpakita nga ang ilang pagdawat ni Kristo, ang ilang desisyon mapakita gyud diha sa buhat. Ug mao ni nindot kayo. Kay ang sangputanan na kung kita makikigala sa Dios, muila kaniya, mudawat sa kamatuuran, muhimo og desisyon sa tong kinabuhi ug mupadayag niini diha sa buhat, ang mahitabo nga ang atong kinabuhi mapuno gyud sa kalipay, mapuno sa kaayo nga gikan sa maong Dios. Mao bitaw na nga ang resulta sa tao nga dunay pagtuo, mahimo siyang tao nga mapasalamaton. Pasalamaton siya sa mga kamatuuran nga mibot siyang kinabuhi. Pasalamaton siya sa mga maayong desisyon nga mahimo siyang kinabuhi, o mapasalamaton siya kay mahimo siya og maayo subay sa kabubuton sa Dios. Dili lang alang siyang kaugalingon, kung dili usab sa uban. Ug sa ingon niya na, maangkon niya ang kining gitawag og fullness of life, kapuno sa kinabuhi o kahamtong sa pagpuyo niining kalibutan. Manalangin unta ang Dios kanatong tanan nga ihatagan sa gasa sa pagtuo aron mapaambit sa uban.